manan. So sa kaaw. Mayo alaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, ilaban ni God sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tagualan ko sa pangalan nga Camille. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtuyo sa Asuncion, Davao del Norte. Ang atong matatampo nagdasangan nga Camille. Unsa babe? Mubalik kag lang eskwelahan, third year high school. Di na dito magkita pirmi ani. Mauna, babe. Dili na magkagasto nga akong auntie nga naa sa gawas. Kay naa sa sila daghang expenses. Pero sige lang, ay kapalaka. Kay magtagsanay lang guta. Nabitaw tayo mga cellphone. Bantay mo na kung ilisan, babe, ha? Babe, love kahit ka. Dili na mahitabo. I love you, babe. I love you too, babe. Hi kanimo Camille. Kasayugod nimo nag-uyab-uyab. Ma, pang-inspirasyon raman sad gud na, ma. Dili ba ako laagan, ha? Wa sa nahitabo nga nagkuyog ning Genesis nga nauli mi kapiin na kaayo. Bantay bitaw ha. Timan iha. Second year high school ka pa. Mga bata pa kayo mo. Ma, nahibaw ming Genesis sa among limitasyon, uy. Salig lang na ako, ma. Nagtuon ba ako og tarong, ma, ha? Nagko ba ako grade sa akong report card? Awa na mi mabuhat ni papa nimo ana. Ang amo lang nga ayaw gyud mi hatagi kay ubos si papa nimo. Pagtarong gyud. Laki, ma. Ay, kulpaan ko da. Pagdi ko kailat, hindi kaya. Pero mao naman siguro ni akong room. Excuse me, mao ni ang section amethyst? Yes. You student ka? Oh, Okay, wait. Ako i-inform atong advisor ha nga you student ka kay para mabutang ka sa imong permanent seat. Kadigit Okay. lang. Get inside. um, Okay, class, quiet. We have a new student here. Introduce yourself to everyone. hello, good morning. I'm May Camille, but you can call me Camille na lang. I'm a transferee. Lance? Nobody is sitting beside you, right? Wa, miss. Okay, Miss Camille. You can take your seat. Okay, miss. Thank you. Hi. Hello. Gwapahan mo, no? Sige man siya tutok na ko. Nya, sige og smile. Ikaw weird pa ni ako eh. Hi. Pwede makik-share table? Ha? Sure. Feeling close kay ko, no? Bitaw, gusto na akong makig-amika nimo. Wag ginay problema na ako. Aron sa naan ako eh, kakuyo-kuyo per me ba? Ako din si Celine. Camille, tayo mo pa nga, no? Oh, Friends na ta, ha? sure. Hilo mo! Hilo mo! Hilo mo! Hilo mo! Kasaba ko daron. Nga naman ako mga classmates. Sabahan niyo, oy! Day! Day! Apil lang mo din hili. Lingaw kay me. Ha? Gusto man na, day. Nga naman mo. Di mo gana kinahan si Lance pakadungog og sound sa buyog kay mahadlok man si ana. Amo di buhaton usahay basta wa pa nagsugod ang klase, no? Amo man siya sungugon hangtod mo hilak. Unsa? Ilok ko gisungog, miss. Ilok ko kitabangan na na. Sige na, okay na. Ako naman ni silang gipagkasabaan tanan. Ay, sige hilak ha. Babatian din as imong naong Camille nga imong tapad. Ay, para ba kinas Camille? Babe, gimingon ko nimo. Sa untag sa taong makita ko. Maulagi, babe. Unya, kumusta namang imo pag-eskwela? Nana kay mga friends? Nanasad. Pero dili kay tantong daghan gyud. Ang dili sa tayo na ko feel. Ha? Pero nga naman, Ang bitaw. Nami usa ka classmate, babe, nga retarded.
Makaistorya man noon siya og tarong, pero mailan gid nimo siya nga doon na siya diferensya. Oh, nga. Sige siyang sungugon sa akong mga classmate, ang nga mo hilak. Maluoy na lang ko. Mga wagi buot. Babe, relax na good. Di ito mag-isip nila eh. Mahina taga-ice cream din sa mall. Ha? Ako yung libre mo. Yatagan mo kong papa. Lance, doon ako'y pulburon. Ganahan ka? Sige, sige. Ganahan ko, anak. Oh, imo ng tulo. Kay sige naman kung kaon anhin sa amo. Imo na lang na. Ha? Nga no tuluman? Para I love you? Oo, I love you as a friend. Ngigo na ta ha. Sige, Camille. Ganahan ko. Hindi ka na ta. Okay, class. I'll give you 40 minutes to do your seat work. No cheating, ha? Lance, nga imo maghi ka pa nga akong kamot. Ginoo ko. Iyang gipisil-pisil akong paa. Lance, excuse ha, mag-CR ko. Miss, excuse me, mag-CR lang ko. Unsa? Gihikap ni Lance imong paa? Ganun ka man masulti kanina. Nakulbaan ko. Dili sa ko gusto nga katawan na pud siya sa atong mga classmate. Nasayot kung may kalibutan sila sa iyang ibuhat. Musulti ko sa atong teacher pahin ani, aron ibalhin na lang kog lain kuranan. Duda man sa gyuday nga naibog na si Lance nimo. Kahadlo ka maibog ang mga retarded, no? Himo kuyawan man sa tanimo day, oy. Basig unsaon ka ba? Okay, class. We have a new arrangement sa seats. Since Camille is nearsighted man, so I have to transfer Camille to another seat, okay? Dili! Dili, teacher! Dili ko masagot! Dili ko masagot! Camille, take your leave. Ingon anak yun na siya. Mag-wild basta dili matumanan siyang gusto. Ma-okay ra na siya karon taon-taon. Ingon si Celine, nangita ko na ang mama ni Lance na ako. Ngano ka? Tuwari siya, naglingkod sa bench ni among eskwelahan. Duulo na ako. Ikaw di ay maoy, Camille. Tita, ngano? Dahil nasayod kong naibog ang akong anak nimo. Tungkol kay ikaw ba iyang sige agisgot. Dahil mo hangyo ko. Nahibaw ko nga nakasabot ka sa sitwasyon ni Lance. Tita, dili sa pagpangilabot, oon sa man. Concern lang ko ni Lance. Nasayod ka na siguro nga permis yung sumugon sa mga classmates. Nga nang wala naman lang ka nagkuha og tutor tita aron mag-home study na lang si Lance. Gusto na kong ipa-feel niya nga dili siya lahi, Camille. Gusto ko nga mabuhi siya din sa kalibutan nga normal. Pareha sa upang mga bata. O buhaton gid ako ang tanan. Para lang sa ikalipay sa akong anak. Labi na karon. Nga naa na sa stage 4 ang iyang sakit. Unsang sakit na, tita? Leukemia. Doon na siya leukemia, Camille. O gitagalan na ang iyang kinabuhi sa doktor. Naibaw kong buutan ka. Og nakasabot ka. Maong muhangyo ko ni mo. Ayaw lang palayo niya. Magkasabot ko kung mulikay kaniya ko ni Kapo na kaniya. Pero please, ayaw lang palayo ni Lance. Sabta siya. Hangyo ni sa usa ka inahan dahil nga malipay ang akong anak. Sud sa panahon nga gitagal niya sa doktor. Tita. Babe, dali sa panahon, no? Walang hibawi nga second year college man dito. Maugid, babe. Oh, si Celine man nanawag. Wait sa babe, ha? Okay. Hello?
Uy, Camille, nahibaw na ka? Naunsa? Pantay na si Lance. Nagpahibaw ng advisor nga, wala daw si Lance. Nag-inform iyang mama sa tanang teachers ni Lance. Unsa? Tita, condolence. Salamat, Camille. Matanaw sa akong Lance, tita. Lance, sorry ko na mga panahon nga. Feeling ni mo nagsinalbahis ko. Nga dili kayanti ka. Salamat, Lance. Nga bisag na panahon nga dili kayo kumatagat ni mo. Pero ikaw gid mo imo nagtagat na ako. Usa ka sa mga tinuod na kong hikala. Dili na ka makalimtan, Lance. Rest in peace. True friends are never apart. Maybe in distance but never in heart. Sakit ba yung mahibawaan na lang nimo nga wa na ang imong hikala? Sa mga naminaw karon, kung maghigala mo og sama ni Lance, ayaw sila og bukal-bukali tungod kay special sila og inosente. Sila ang angay na pangatagan og extra care and special treatment. Tungod kay ang mga tao nga parehas ni Lance, angay hatagan og pagmahal. Dili man usa isip kay ni Gugma, kundi bisan usa na lang kay Kala. Dini na lang kutob og daghang salamat RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Camille nga taga Asuncion, Davao del Norte. Ang mga kaagi gibatan og duwa sa radyo ni Jelly Haka ug gabos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamusap mga hikalang mga sukin ti paminaw kinasingkasin ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon Hanpimanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Hanpimanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagkakas. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sang artista maghatag ginabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Roxanne, hingkod ang pangidaron, minyo og may mga anak. Ni amang puyo sa Cagayan de Oro City. Punto legal kining akong suliran, bahin kini sa sitwasyon karon sa bag-o kong live-in. Aron yung hisabtan, sugdon ko dihang kami panganag-ipon sa kong pana mismo. Ingon ni ini ang mga pangitabo. Is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Nganong di ba niya ako mag-contact si Greg? Kanat bi-reach man siya? Ganina ba kung tinawag niya? Imbis nga giatan ko siya din sa eskina, aron ako siya sorpresahon. Kamay tambag sa kong mamang sorpresahon ko siya panagsa. Kaya lagi kinudugan ni makapaligong sa relasyon. Ay naman ito, Hana. Marag nagabante ko. Marag layo naman ang pagtaga ni Greg na ko ron. Sabi kayo nung da. May lantas sa kay si Greg aning tricycle da. May tinako dong oh. Uy, si Alma maning unang nanaon. Al! Uy, maayo kayo nagkita ta. Nangita kang Greg? Oo. Oh, wadi ko mangita, uy. Ako siyang giatngan din nga mo abot. Ako unta siyang sorpresahon ba. Sugato na ko siya. Unsa man dahil siyang orasan nagikan sa inyo? Wala ko mahibaw sin pagikan ganina pa daw sa trabaho. Kaya dito ko silang mama. Napatambag lagi ko mama bayan sa mong sitwasyon. Kaya nagkadugay. Nagauga naman mi. Oh, basig tungod kayo pa mi anak. O gitambagan tong mama nga masatagan ko kunong panahon si Greg. Sama ani. Nga ako siyang sa sugat din sa eskina. Susday, kung nagkuyog pa ta ganina, masurprise hagid tuod unta ka sa imong makita sa imong bana. Kaya nga naman. May kuyog lagi to siyang lang babae. O may dasil lang akong bag. Ha? Subaya ko mo sa inyo, be, kung naapa bang mga sinina sa mong bana. Unsa?
kung mauna, husto akong pagduda. Nga kabit yun lagi diyan niya ito babayhana. Dili ko kini madawat. Dili. Greg! Roxanne, Ma, o naunsa ka man. Sukad kang biyaing Greg nga nangabit kini. Sige man lang kagmok-mok dinis inyo. ma, Niya, gihatdan ka papa ni mong pagkaon. Kay basin ko nugwa pa ka makakaon. human naman. May baho po man may ganinang bunta. Bugnaw? Maayo ng akong dakay init pa na. Sige, pagkaon sabi. O naman tingali ko yung rason pagbabuhi, ma. Unsa? Oy, nayabag ka diha. Dili pa katapusan sa kalibutan, oy Roxanne. Og dili kay si Greg lang ang katapusang lalaki sa imong palibot. Unsa? Lain mang paminaw nga musulti ko nimo ini kay inahangod ko. Apan dili sad ko gusto nga makita kang mag-iningon ini. Tungod lang kay gibiyaan ka sa imong bana uban sa iyang kabit. Maong pagminyo og usab ha, aron maka-move on ka. Dawata ang manguyab nimo. Tinuod ka, Roxanne? Imo na kong gisugot? Manguyab ka man ka na ako. Oh, gasugot na ka. Salamat kay Roxanne nga imo dali kong gisugot ayon. Salamat kayo. Mura ko nagwala ato'y kayo na, nga gibiyaan ko sa kumbana uban sa iyang kabyot. Maong diyang may nanguyab na ako na yung gisugot sa way paglantaw, kung unsa siyang kasiyas pagkatao, aron lang ko magka-move on. Unya, apin na ako magka-move on ako. Apan samot na hinoon ko kadesperada, kay samok kayo na himo kong kalivin, kay dag-adik man ini. Og dag-anak ko din mig-usa. Og sa iyang kaadik, ako siyang gibiyaan. Og bisag may anak na ko, may nihilit pa yung laing lalaki nanguyab na ako, o sa ka-jeepney driver. Ako pong gisugot, kaya nagtuo kong buutan, kay hilumon lagi. Hangtod na nagkaanak na sa mi. Unya. Oh, abi na ko wa kay problema ng Arman kay hilumon. Ay, sus al. Hilumon lagi unta, ug di ka inom. Pero kung mao ni makainom, malagpot sa espiritu nako. Ha? Kay nga naman di ay rocks. Mura man siya warsyak, uy. Unsa? Unsay warsyak ba, uy? Laki. Wala ko magsaba-sabaan ni ba? Manapat mo ganas Arman ako kung mao ni mahubog. Unsa? Hala, uy. Dili katuhuan ni ana si Armand. Kay hilumon man kaayo, good. O kapilan ako kasakay sa gidriver nga niya jeep. Dili man gani gud ko niya paplitihon. Okay na lagi na siya. Kung di makainom. Pero amot ba, uy. Di sa gina na siya mo inom kung makadrive na siya. Pero kung mauni mo din sa bahay, niya may dang ilim nun, magkulbaan ko. Hibaw naman ko, mahubog na, na, magmaoy na, ug ako'y pihimungtan. Unsa? Mauni magsige kog taas ug bukton al, kadaghan kog lagom-lagom. Oh. Mag-abot na lang ko ng daang lagom ug bag-o. Hala, uy. Nga, ngano napabilin pa man ka? Gireport unta ninimo sa mga pulis. O kasi may mubuhis ako mga anak, ha? Doon na bilang akong anak. Sa kanil kong kaipon, o sa among Arman. Kay bisag ingon anak biya na siya. Pero may kinang mo intrigo siyang kita. Wa miya pasagdi sa kong anak. Alang sa among pangonsumo. Pangmuan po sa lang kong Arman kung sa among mga anak, Alma. Rox. May gisultihan di ka sa akong gibuhat nimo? Ha? Uy! Bakaskon! Arman! Uy, nga kung suwa ko sa sakit! Hibaw ka bang gisakyan ko karon sa imong igsoong laki? Gihadlo ko niya nga kung buhaton ko pa kuno ang pagpasakit nimo, makatilaw ko sa iyang kamot. Ha? Arman, pwede ko kisakitan ko! Unahon taon niya kag tablang buanga ka. Gusto ka? Arman, dili! Gusto ka? Puyilan ko! Arman! Mulakaw ko ha? Magbuwag ka! Ug dadon ko ang atong anak. Dili! Ayaw na ng atong anak, Arman! Nubog ta! Hoy, magbuhat ako kay ako ng anak. Kay anak ko na! Tablahon tanon mo sa imo igsoon, mo imo. Arman! Gibatin ako kadok ng akong kapuyo karon. Kailan yung kina siya batasan ka mo na makainom. Di man sa ko magkapugong niya nga dili mo inom. Kay mao ko riyak pamparelax sa kakapoy, gi ka mamasahero sa jeep. Ang ako pangutana mo kining sunod, unang pangutana, kasado ko sa kong kaning bana nga nibiya na ako uban sa iyang kabit. Pwede ba ko mangayog tabang niya financially bisag wa may anak? Kay naglisod ko ron. Ikaduhang pangutana, gipasagdan ko na lang sila og sa iyang kabit. Apan kung simba ko unsa may tabo niya, ako pa paghihapon ang may katungod sa iyang mga benepisyo, bisag may lain akong kaipon. Ikatulong pangutana, kining akong kaipon karon, laing kay batasan kamo nay mahubog. Manghulga og manapat siya nako. Nya, apil lang man ako igsuon nga iyang gihulga. Angay ko ba ni siyang ireklamo? Unsa man kasuha ang posible niyang atubangon? Ikaapat og katapusan, usahay kun mahubog siya. Dala-dalaon niya ang among anak. Og mahadlo ko kung unsaon niyo kini, kay mura mo siya mawa sa kagalingon kon mahubog. Kung makigbuwag na lang ko niya,
Maari ba na ko ang custody sa mga anak? Nga siya may dunay kapasidad sa pagbuhi ini? Kasi may dunay pangita? Palihog ta pangita magi ko. Kini ang akong suliran, Roxanne. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rini Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problemang may punto medikal, Punto legal, emotional, personal, behavioral, ug problema sa mga ginadiling rugas. Muna ay namugdugaya, ipadala yung suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta mga sukintig paminaw? How are you today? Hinaut pa unta nga padayon mo nga ma-inspired sa ato ang programa. Thank you kaayo sa matag adlaw ninyong pagpaminaw ug tune in sa ato ang programa. Kadala una tultol na yung taon na yung radyo kay kini ang akong suliran na, di ba? Yes. Kinsa man ato ang letter sender Atong today, letter sender partner, taga Cagayan de Oro City, si Roxanne, 28 years old. Regards or mayong pagpaminaw ni Dr. Recarte. Yes! Pag-ulan to sila diri kay nag-celebrate mi sa 50th golden wedding anniversary Ay, sa ako ang auntie ug sa ako ang uncle nga si Vicente ug attorney Alicia Bathan. Yes, and don't you worry, Doktora Ruth Semilia Beltran sa imong mga interns diri sa Cebu kay among gisituate nga safe ang ilang kahimtang diri ha kay nang regards ko kay nawurid sa mga interns nga ipadala diri sa Sugbo no. So ayo lang kabalaka kay the same is true with the other medical interns sa other medical schools among gipaningkamutan nga less ang ilang inonta risgo. Oo. Og punto legal ta karong adlaw partner. Punto legal sa makausapa si Roxanne taga Cagayan de Oro City. Ang iyang concern is legal. Yes. Ha? So unang pangutanan ni Roxanne. Kasado ko sa akong kanhi ba nang nibiya na ko uban sa iyang kabit. Pwede ba kong mangayo og tabang niya financially bisan og wala mi anak kay naglisod ko karon ato ni. Yes, kasado man mo. Kasado mo, ikaw may asawa. Ikaw may asawa and legal man ka, wa man mo na anal. So, nagtangag pag yun din ha ang gitawag nato og spousal support o child To support. support Lahi na nga mga klase nga suporta. Spousal support, suporta sa imong asawa. Oh. Child support, suporta sa imong mga anak. Ug naay asawa ug anak, wife and Wife wife. and the child or the children. Okay, so pwede gyud ko na ingon sa Yes, aton mga yo ka. Ikaduhang pangutana, gipasagdan ko na lang sila og sa iyang kabit. Apan kung simbako unsay mahitabo niya, ako pa ba gihapon ang may katungod sa iyang mga benepisyo bisan og may lain na sab kong kaipon. Yes, ayaw gyud sila pasagdi kay kinahanglanon man pud gyud na nimo ang imuhang support, but then again, mo lagi na kung mo demand pud ta sa balaod kinahanglan, ang ako lang yung ikasugyot nimo wa pud ka mo buhat og kalapasan pud sa balaod. And Namin siya kaipon. maol na akong punto, di ba partner? Lis pagklaro din ha kay Nga naman imong kaipon di ay kuan kining mangulata ba niyang kaipon? Biyay intaw ni grabe tos drama ganina partner nga. Manghilabot ni siya. Sumurag lahi da dapitan no ato tas laing punto ani. Yung to yung katulong pangutana. Katulong pangutana. Kining akong kaipon karon lain kayo og batasan kung maoy mahubog. Manghulga og manapat man siya nako. Unya apil raman ang akong igsuon nga iyang gihulga. Angay ko ba siyang ireklamo? Unsa man kasuha ang posible niyang atubangon? Aside sa angay nimo siyang ireklamo for violence against women and children or Republic Act 9262 for verbal and physical, emotional, psychological abuse, angay gud nimo siyang biyaan. Angay ko siya. Diba? Undangan, kay ngilad siya batasan nga no magagwanta ka man. Mao, palahubog. Palahubog. Sa baya na kalapasan na sa balaod nga ikaw babay minyo ka, makigpuyo ka og lain nga di nim lain laki nga di nimo bana. Yes. That is adultery. So undangin na may nantatulagig nibuhat kag sala na maayo gipalangga ka wa man. No? Doble kalbaryo. Palahubog ni siya. So meaning daghan ni siya budget ipalit og tanduay, beer o unsa naman da. Irresponsible nin tawhan. Irresponsible. Ikaw pa to katapusan na pangutana. Usay kung mahubog siya, dala-dalahon niya ang among anak, nanay anak og mahadlo ko kung unsaon niya kay mura man gud siya og wala na sa kaugalingon kung mahubog. Kung makigbuwag na lang gyud ko niya, maari ba nako ang kustodiya sa among anak nga siya man ang may
kapasidad sa pagbuhi kay siya man ang may pangita. Yes, of course. Pwede gyud kaayo nga siya ang mubiya ka, please, in town. Di na gina option, ha? Kanang mga ingon ana nga batasan sa mga laki kung pananglitan gani dili gyud na maundang nagpadayon gyud na ang ilang pag-abuso, palihog lang undangi na, no? Mga sukinting paminaw. Di ta mag-agwanta og mga ingon ana nga relasyon tungod lang kay nahadlok ta nga kay naa sila kapasidad nga mubuhi sa nato og sa ato ang anak because maski pag magbuwag na mo naa siyay katungod. Dili day, nasa'y obligasyon nga muhatag og suporta sa inyong bata. Di man mo minyo, ikaw mga spousal support the moment you're living alone, no? Like I said, di ka pwede mangayo og suporta sa imong bana kung nagbuhat pa kag kanang akto nga adultery nga nakigpuyo kag laing laki. But the moment mo biya ka, then you can demand for spousal support sa imuhang bana plus child support sa inyong anak. Unya kung nakay katong inyong anak kanang imuhang ka-live-in nga mangulatang way ayo, papangayo igyud og child support po. Di ka angay mag-uol, therefore di na pwede nga mahimuon nimong rason nga nun di nimo biyaan ang kanang imong kapikas unless gilamian kas komo anang lakiha. Di ba, partner? Yes. Okay. Mga sukintig paminaw, hinatuntangan namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat! Ug maayong adlaw.